Balita sa lokal. Dinhi sa ato, usa ka tinubdan sa XFM Cebu 88.3. Dili magpahingaan, nahadlok nga dumtan sa mayor. Miingon nga kini gumikan kay wa makapirma sa mga voucher ug payroll aron makapagawas og kwarta ang syudad. Kahinumduman itong Enero 29, nag-viral ang pagbalik unta og trabaho ni City Treasurer Leonardo Rivera kinsa gi-reinstate sa Civil Service Commission human sa iyang pagka-relibo sa pwesto. Si Rivera ug si Mayor Marjorie Joey Perales sa Dakbayan sa Toledo adunay panagbingkil gumikan sa ilang pagbinayluay og mga kaso. Ang kasong gituwang ni Rivera gidismiss sa korte, samtang ang kaso ni Rivera batok sa mayor nagpadayon pa. Nihulip kang Rivera isip OIC si Felicitas Baguio apan dihang nibiya siya sa Toledo City giingong dili tanang voucher o payroll ang napirmahan. Human niya to giingong si Perales ni appoint og City Treasurer nga dili aprobado sa Department of Finance pinaagi sa BLGF o Bureau of Local Government Finance. Ang Assistant City Treasurer giingong wala usab gi-empower ni Perales para maoy makapirma sa mga importanteng dokumento. Apil na ang sweldo sa mga empleyado. Gumikan nini, matud pa sa source nga apil ang National Tax Allotment gikan sa nasyonal nga gi-download sa local government unit wa pa marilis ngadto sa 38 ka mga barangay. Gihulagway usab niya nga adunay daghang mga basura nga nagtapok sa karsada sa pagtuo nga nahutda na usab og krudo ang mga garbage trucks nga iya sa syudad ug sa barangay. Ang XFM Cebu misuway og tawag ngadto kang Mayor Perales panhangtod ning pagsuwat ning balita wa pa nitubag ang mayor. Kasikas Express. Balita.